Nigahin og 80 milyones ka pesos ang Cebu Port Authority kon CPA alang sa pagbutang og buya gikan sa mga pantalan sa Sugbo hangtod sa Lawis Ledge diin sagad mga sangad ang mga barko. Mato ni CPA General Manager Edmund Tan nga namahayag si Maritime Industry Authority Regional Director Nanette Villamor Dinopol nga human nasangad ang WISAM 7 niadtong Enero 23, panahon na nga magbutang ang CPA og mga navigational buoy nga maggiya sa mga incoming ug outgoing vessel. Si Deputy General Manager Yusof Ukong namahayag nga ang pagbutang og buya alang sa pagpalambo sa luwas nga paglawig sa naasoy nga dapit ang kabahin sa plano sa CPA subay sa kamanduan ni Department of Transportation and Communication Secretary Joseph Emilio Aguinaldo Abaya Jr. sa pagpakigtambayayong sa PCG. Gawa sa WISAM, laing tulo ka mga barko ang MV Joyful Star sa Robles Shipping, MV Subic Bay 1 sa Carlos A. Gothong Lines ug MV Our Lady of All Nations sa Medallion Shipping ang nangasangad usab sa Baguhay lang. Hinuon gibutyag ni Tan nga ang pagkasangad sa WISAM 7 dili tungod sa kakuwang og buya kundi hayan human error. Nasayran sa report nga nadawat ni Dinopol nga inay moagi sa konsolasyon ang WISAM 7 didto miagi sa Cordova sa wala pa mapadpad sa mabaw nga bahin sa Lawis Ledge.